Vice President Inday Sara Duterte sayo nga miboto alang sa barangay and sangguniang kabataan election sa Davao City. Apan pakyas nga makaboto ang iyang amahan nga si kanhi Pangulong Rodrigo Duterte. Atong sayro ng detalye nini sa live report ni Kent Abrigana. Kent? Sara, wala nakaboto si kanhi Pangulong Rodrigo Duterte dinhi sa Daniel R. Aguinaldo National High School sa Matina, Davao City. Hinuon sa yung miboto ang iyang anak na si VP Inday Sara Duterte nga nakilubilo pa sa mga tao sa palibot sa buong tunghaan. Alas 8:53 sa buntag, miabot si Vice President ug DepEd Secretary Inday Sara Duterte sa Daniel R. Aguinaldo National High School para sa iyang pagboto alang sa Barangay and Sangguniang Kabataan Elections 2023. Hugot ang ipatumang seguridad sa kapulisan sa palibot sa maong tunghaan. Paghuman niya ug boto, midalikyat usa kini sa usa ka tindahan ug nikaon og fishball kauban ang uban pa nga botante. Samtang, gibutyag usab ni VP Inday Sara nga andam ang ilang ahensya aron masiguro ang kaluwasan o panginahanglanon sa mga magtutudlo nga nagaserbisyo sa eleksyon. Meron tayong mga incidents noon in past elections na nagkakaroon ng problema ang ating mga teachers. Meron pa tayong mga teacher na namatay dahil nag-serve sila sa election. So, tinulungan tayo ng COMELEC at ng Public Attorney's Office na meron kaagad representation ang mga teachers natin. Samtang, usa ka oras una ang pagsarado sa botohan. Bibisita usab si Police Brigadier General Alden Delvo sa Clustered Precinct kung asa mobotara si kanhi Pangulo Rodrigo Duterte. Gani, pila na lang ka minuto una ang pagsarado sa botohan. Wala pa gihapon naabot si FPRRD. Ang ubang botante, nagatang usab sa pag-abot ni FPRRD. Apan pag-abot sa alas 3 sa hapon, opisyal na nga gisarado ang botohan kung asa pakyas nga makaboto ang kanhi Pangulo. Sara, pasado alas 3:20 sa hapon nagsugod ang bilangan dinhi sa Daniel R. Aguinaldo National High School sa Matina, Davao City. Kung inyong makita sa akong likod, padayon pa ang pagtali sa ato ang mga electoral board members kung kinsa ang nanguna dinhi sa precinct nga gibutaran ni VP Inday Sara Duterte. Samtang gibutyag usab sa kapulisan nga wala sila natala nga mga major incidents kalabot sa eleksyon. Sara. Okay, daghang salamat, Kent Abrigana.